Hindi. Manidagan yung kabayo. Cheese, mango. Wala daw, cheese. Kunya, one token lang. One token. One token ba? Ang gawas na puta. Paano dito ko mo ako? Hindi muna, bayad ko sa iyang buwan. Magbayad ko sa iyang classmate. Magbayad sa iyang classmate. Kaya ako nang fake lang sa 100. 100. Ate Timon Hezmor. Ini. Ito na, rasa. Ako siya sa kauno. Tara na. Balik na tayo rin. Tara na kay. Tara na, tara. Let's go na. Pahis na. Tara na. Na, dahil na, let's go na. Na, tara na, tara na. Let's go. Hindi ka mag-ito sa tang. Na, ikaw, kuha eh. Kaya masuko, gitna. Tara na. Tara. Masuko na, basta ka na mga himi, manfaon. Kaya. Inaamag. Wata ba magkon at tara kay magbayad sa hotdog na magbayad sa hotdog. Magani sugot.
Indot ba yan? Kukuan kay mura o Vivo. Sige, guys. Yan ba dira, guys? Mahal. Na timing gid ay wa jud mi forward. Yan. Ito. So, abi pa lang ibog pa niya. Dili ka magbayad ta dili ka hatdog kay bawo ng pagawas na ta. Bayad na tayo, magbayad na ito. Magbayad naman tayo. Ito, dali. Magbayad na ito. Magbayad na. Kay bawo man siya mo kuan ka. Gawas na. Ito, tama. Mukha ko ito, dali. Tawang ko. Hala. Hala. Kaon naman na ako eh. Ang tabok kita nga uwan eh. Ha? Tawag na ta. Ano, di ay asbang. Sa umin na to payo sa surak. Bakit? Paingon diha kahiyon ka. Kurma oy. Mura ra bag korek.